Presidente Rodrigo Duterte. So, ang House of Representatives, tungod sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez, mo'y labing isog batok sa mga Duterte. Ang Malacañang mo'y labing mahigalaon. May kayong muhapuhap ang Malacañang. Pero kahibaw na ta, sumpay tinae si Marcos Jr. o si Martin Romualdez. Ang ilang politikanong ambisyon, mao nga magpabilin ang ilang pamilya, ma Marcos man, ma Romualdez man, ang magtungkaw sa Malacañang even after 2028. Kay kutob raman 2028 ang termino ni Marcos Jr. So, klaro kaayo na ihanig na ning tanan. Ang endgame ini ipadakop sa International Criminal Court si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. But of course, dili na mahimo overnight kay kuyaw kaayo nga muulbo ang mga dumadapig ni Duterte, so kini hanig ning tanan. Kining tanang mga pasingit, kining tanang mga pasikot-sikot, hanig ning tanan. Karon na sa sila rekomendasyon pagsilot ni kanhi House Speaker Pantaleon Alvarez. Kawahin na sanig. Aron pag kumbinser sa katawhan, wa na ginalami ang mga Duterte, ayaw na mong alsa, ayaw na mong kasuko. Kung amo ning tugutan ang International Criminal Court nga mapatuman ang arrest warrant batok ni Duterte o sa iyang mga sinugo nga naglakip sa iyang anak nga si Vice Presidente Sara Duterte Carpio, naglakip sa duha niya ka mga sakop sa napadaog nga mga senador nga silang Bongo o si Bato de la Rosa, naglakip sa kanhi Justice Secretary nga si Vitaliano Aguirre, naglakip sa kanhi hepe sa PNP nga si General Oscar Albayalde ug uban pa. So kining tanan, akong tan-aw, pangandam na ni sa Marcos administration aron pag-justify, aron pagpakalma sa sitwasyon kung eventually, finally, ilan na yung ipadakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kung mapagawas ng arrest warrant ang International Criminal Court, magpalibog-libog kunuhay ang administrasyon pero hagbay ra na naumol ang ilang desisyon, di nila mabagan ang pagpatuman sa arrest warrant batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug sa tanan niya mga enablers.